Boss Agal in the house, yo! We're back again! So for today's video guys, nagdali-dali inyong Boss Agal, gi-check pa ninyo bagay bang sapatos iyang gisuot para karong adlaw nga lakaw. Sa tinuod lang, magdali nis Boss Agal pero malangan ra. Malangan ra ang ending ani. So karon guys, gadali gyud tinuod Boss Agal kay ngano man naamon gud siya lakaw. So mo ni ang story guys. Kagahapon man god na ining offer sa iya og work ba. Sa tinuod lang tataod na ni nga offer niya. Karon lang nabalik kay basin busy po to si boss. Unya karon na po nabalik kay mura pog naikog po si boss mo offer ba og makaya ba kuno sa budget or unsa ba? Wa ko kay baon sa irason. Pero kita kay di man ta pilian, ha? Muhandos man ta basta sakto lang, ha? Muhandos man ta. Ngana man na hardworking biya ta, ha? Kay siyempre pilingon biya ta. Basta pilingon gani ayo pamilig trabaho, ha? Trabaho diha kay ganahan makakamukha og lami. Bitaw guys, karon first time ni mahitabo ni Boss Agal, first time po siyang kinabuhi imudawat o ingon ani nga trabaho which is kaning mag tour guide ta. So karon gusto na ko i-experience unsay feeling og tour guide, ha? Ngana bata ka bright para mo explain ta sa atong mga guests diha nga ingon ani ang buhol. Dapat andam inyong vocabulary diha kay daghang man nagpangutana sila. Anong dapat wa ka matog katong kaklase pa mo, ha? Kay importante na. So karon si Boss Agal pick up na siya sa Kenan kay padong na sila Panglao kay dito sila sa base camp pagkita ay kay dito tanan ang instruction og kinsay guest nimong dadon og pailaila ninyo. So karon na nata sa base camp kay ang base camp gi-flex din na Boss Agal kay bag-o pa ni para sa mga turista. So padong na si Boss Agal dayon diretso din mi aning Rio Verde. Actually na pa may gihapit dito karena na picture out ni Boss Agal na diha ang turista nga gi-cater ni Boss Agal. So makita gyud ninyo nga grabe kadaghan ang tao. Wow, Rio Verde shout out. So kita po di po ta palupig, ha? Dapat mo-appeal ta diha sa sod, ha? Mukhaon ta. Mo din nindot og ko ano yung mga tour guide. So karon guys, naabot na ang mga guests na to diha. Enjoy ka na si ate. Oh ate, I love you. Hey! So karon going na mi. Pasaka na mi dito sa may Manwid Forest, Chocolate Hills padong na diha. So karon niabot mi Manwid Forest. Siyempre ma-amaze gyud gyapon ta no bisag taga Bohol ra ta. Kay ka namang nindot gyud ang place ba. No? Tag-asking kahoy, mahogani, may grand team na sila. Huwag masala kay bago sa mahogani. Importante diha, i-explain mo diha og nganong na mahogani. Unsa di sila? Ha? Iandam gyud na tanan. So karon guys, traveling mi diha na picture kadali. So diretso na mi sa Chocolate Hills. Oh, Chocolate Hills. Oh, lami kay panahon guys. Init kaayo. Tanawas Boss Agal, dali-dalig na okay, grabe ka init. So karon, kay giintay mo sa Boss Agal, last point na mo diha may abatan. Watching the firefly. So next time ha, part 2. I love you all.